kumusta ka na? Kasagaran mayong kita og maayo gihapon, Father. Apan kung atong lantawon ang atong kanunay nga pagtambaya sa atong mga higala, nindot nga ato kining palawmon. Sa imong kinabuhi, kumusta naman ka? Naaba ka karon sa ang nga ikaw na stress na pag-ayo? Naaba ka sa panahon o sa ang sa imong kinabuhi nga wa nay lami? Sige na lang trabaho, balay, problema, no? Ngitag kwarta. Kumusta naman ang imong espiritu sa imong kinabuhi? Naapabay paglaom? Naapabay padulngan? O niabot ka na sa punto nga nangita na kag-exit sa imong kinabuhi? May pagmatay. Una na ba ka sa punto nga giyan sa daghang mga problema o mga pag-antos o mga kalisod nga hinay-hinay na kang nakaut-ut ngadto sa ang sa gitawag nato sa in English og depression. Mga igsuon, uso ang bag-ong pulong karon. Father, mupahuway nagyug ko kay nadaot na ang akong mental health. Mga kaigsunan, kung naata nining maong ang ug gibati na nato nga wa nay lami ang atong kinabuhi, o kaha sa atong kaugalingon, mura ba og gibundakan na ka sa tibok kalibutan sa imong kinabuhi, nindot kay naa ikaw karon. Nindot kay nitambong ka sa santos nga misa karon. Kay ang mensahe sa Dios alang kanimo o kadako hastang kabulawanon nga makapahinuklog o makadala ka nato sa pahigmata sa unsa day dagan nining atong kinabuhia. Kung kana mga kaigsunan, mingon dayon tag unsa may solusyon ni Father. Nan kung atong pangutanon si San Pablo diha sa iyang sulat ngadto sa taga Roma, simple lang kayo ang iyang gisulti. Mingon siya, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kun pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Mga igsuon, ipahinumduman kita nga diha sa atong kinabuhi, wala kita magkinabuhi unta minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espirituhanon. Mao ka na ang usay kay check na to. Kumusta naman akong kinabuhi? Gusto may nagmando sa akong kinabuhi. Tawhanon ba nga kinaiya o espirituhanong kinaiya? Unsa man ang espirituhanong kinaiya? Ang tawhanong kinaiya, mga igsuon, clarix na kanatong tanan. Kanang tawhanong kinaiya, kana bang bingon nga buhi-buhi rata, hangtod nga kita mubati nga kita gikabuhi na. Ang tawhanong kinaiya, mingon kita nga nining kalibutana, paningkamutan nato asa ang atong kalipayon. Kay dito sa kalipayon nga atong mahuptan, diha ra ang atong utlanan. Malipay na ka, nga hapit ka kadaog og lasto, diha ra ka kutob sa hapit. Malipay na ka, nga nag-viral ka sa Facebook, diha ra po ka kutob. No? Nahimo kang virus. Kalipayon sa kalibutan
kinaiya nga kalibutanon. Apan mingon si San Pablo de Leoy, ikaw isip binunyagan diha ni Kristo na kay espirituhanong kinaiya. O kining espirituhanong kinaiya, iyang gipasaligan nga kini mao'y atong instrumento nga atong gunubon ang tawhanong kinaiya. Aron pag gunob nini makakuha kita sa kinabuhi diha sa atong pagkabuhi. It is in our spiritual life that we can defeat the worldly life, so we will have a life in our life. Natay kinabuhi sa atong pagkabuhi. Simple. I-check lang na to. Musta naman ko? Tawhanon? Nga kinaiya na ba akong gipaningkamutan? Makakaon, katulosaw sa kaadlaw? No? Makainom, panahon o weekend? Unya, makabuhat sa akong gustong buhaton? Mao na ba na? Mga kaigsunan, mingon si San Pablo, ayaw padaog ana, kay kana, mudala kanimo sa kamatayon. O sa imong himuon, naa ka sa level up, Brad. Besh, mag-level up ka ngadto sa espirituhanong kinaiya. Unsa asa ka na magsugod? Diha sa ebanghelyo mga igsoon, klaro ni Kristo nga kana magsugod sa atong pag-ila kanato. Diha sa atong relasyon sa atong Ginoo. Ug mao kana ang gikalipay ni Kristo. Ug mingon si Kristo amahan, no? Nagaampo siya sa Dios amahan. Amahan, nagpasalamat ako kanimo. Ngano man, gipadayag mo sa mga inosente ug mga yanong tao ang wisdom of life. No? Gipadayag mo kanila, no? Ang nga imong gililong sa mga naay kahibalo o mga makinaadmanon nga imong gipadayag ngadto sa mga yanong. Ug unsa man kini ang gipadayag nga maong giingon ni Kristo nga ang iyang pag-ila sa amahan ug ang iyang relasyon sa amahan. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Kabahin ba kaning tawhanan nga pangandoy ni Kristo nga ikaw makaila sa amahan, kita makabati sa amahan? Sure ko nga apil ta sa pangandoy ni Kristo ni ana. Kay binunyagan man ta sa ngalan ni Kristo. Nga, tungod sa mong bunyag, kita usab na himong mga anak sa Diyos. Busa, makailaon ta kita sa amahan. Nga gisaligan tanan ni Kristo. O kayang pagsalig sa amahan, ang amahan naghatag kaniya sa iyang kinabuhi. That is what we mean by having that spiritual level of life. Ang pag-ila nga ikaw anak sa Dios Amahan. O sama kang Kristo, nangandoy ang Dios Amahan nga mubuhat kita sa iyang kabubuton. Kana mga igsoon, di nato kalimtan. I-claim nato na nga kita mga anak sa Dios. Amen? Ingnay mong kaugalingon karon, ako anak sa Dios. Lingian ang imong katapat, ikaw pod anak sa Dios. Kitang tanan, mga kaigsunan, naga-claim ni anak. But it is one thing to claim, it's another thing to experience it. Na-experience ba nato? Nga kita gayud, mga anak sa Dios. Ang relasyon sa usa ka amahan nga to sa anak, naagyud ng sense of dependence. Amen?
Oh, bisag dagko na, muuli gyud sa balay, bisag nanay pamilya, ug mulingkod gyud uban ni tatay, tay, nakoy problema tay ba? Unsa man anak, kanang mulun unta ko tay, pero nahadlok man ko, nga tingalig di ko kabayad, wa ko'y ikakulateral. Unya anak, unsa may imong huna-huna, pwede ba tay, nga ikulateral nako ang akong asawa? Ayaw gyud na anak, di gyud na dawaton sa bangko. Ikulateral nako tay ang among balay? Posible pa. Sige daw, tanawa ka na. Mukonsulta ta. Mapaubsanon nga maminaw ta. Unsa kahay isulti sa amahan. Sa akong kaugalingon. No? Ang maayong anak, no? Muli sa balay, mingon nga, ma, pa, mulingkod, makigistorya ko ninyo. O sige anak, unsa man. Kanang, ma, kahuna-huna ko ba? 40 anyos naman ko. Minya, maminyo na ko ma? Okay lang ba? Pa, okay lang maminyo na ko? No. Na! Karon ang mga anak muli sa balay. Gida naman ang buntis. Nakabuntis ko. Na-shock na lang in town. Si mama o si papa. Why? Because sometimes, as children of God, there are moments that we feel that we are independent already. That we can do everything that we want because we are self-reliant. Makasalig ka na sa akong kaugalingon, chill ka lang ma, chill ka lang pa, ayaw paglabot-labot sa akong kinabuhi, kay ako na kini. Diba? Bation na to niya na. Bation na to usahay nga kita hawod na kay nakahuman na ta og eskwela, nakatrabaho na ta, nanatay kaugalingong pamilya, nanatay kaugalingon nga propriedad, nanatay kay kaugalingon nga kusog. Wa na kay labot namo ma. Pa, wa na kay labot namo. Mao ni mga kaigsunan nga giingon ni Kristo. Mga naay kay balo o makinaadmanon, feeling sila nga kay balo sa kinabuhi. Mao na nga dili sila makakita sa kagipadayag ni Jesus that forever you will be a child of God, and our being children of God, we will always be dependent on God. Because God is the source of everything that we have and everything that we are. Amen? Diha nga kanunay ang atong relasyon sa atong pag-ila sa Ginoo nga maglatay. Uban niya na mga igsuon, kana ang una nga advice ni Kristo. Wala mingon si Kristo, kumupuyo kag espirituhanon, no? Ayaw kaon. No, ayaw trabaho, kamatay diretso, kay ang kalagni mo muadto sa langit. Mali. Ang una di ay pagkaanak o espirituhanon nga atong i-claim nga anak kita sa Dios o kita masaligon kanunay sa atong Dios Amahan. Nga kining maong relasyon nato sa atong Dios Amahan, mao kini latayan sa atong pagpuyo nining kinabuhi. Mula hutay kita sa kinabuhi kung kana ang atong perspektibo nga gipuy-an. Niya Pader, kung mahimo kung akong i-claim nga anak sa Dios, wala ko'y problema. Wala ko'y kalisdanan. Wala ko'y ang akong kinabuhi hayahay na. Dili. Mora Japon. Mora Japon. Dili mora Japon. Nganuman, mingon si Kristo diha sa ikaduhang bahin sa atong ebanghelyo, no? Nga kung kita nabugatan na, kung nakita na nato nga murag di na nato maispiling ang atong kinabuhi, unsay ingon ni Kristo?
umari kamo kanako nga gipangbugatan o gikapuyan sa inyong palasanon o papahulayon ko kamo. Mupapil ang Dios anak diha kanato. Pinaagi sa pag-imbitar kanato. Nga taliwala sa atong mga kalisdanan sa kinabuhi. Kay wa man gyud miingon ng Dios nga ikaw akong anak, di jud ka magkalisod-lisod sa kinabuhi. Kung ikaw mutuo ka sa Dios Amahan, wa jud kay problema sa imong kinabuhi. Kung ikaw ang inyong pamilya musimba sa Dios Amahan, wa gyoy away dili bakakon si Kristo. Realistic si Kristo that suffering, pains, difficulties are part and parcel of life. It is part of life. Dawat-dawat anabay. Ayaw pag-ilusyon nga tungod kay nagatuo ka sa Ginoo, wa kay problema sa imong pamilya. Bakak kanha. Kabahin na sa atong kinabuhi. Pero kung gibugatan ka na, mayon si Jesus, dali sa ako. Dali. O makapahulay ka. Nga nung makapahulay man ta ni Kristo, siya'y mukarga sa atong kargahonon, di pod. Sa umang pagkapahuway, anak. Duha ka butang nga gisugyot ni Kristo ka, makapahulay ka, una sa tanan, kung gamito nimo ang akong yugo. Yugo. Mga bata karon di nakarelate sa yugo. Unsa man ang yugo? Kanang ibutang diri sa kabaw o baka nga muguyod sa karumata, muguyod sa balsahan, no? Unya mao na diri sila mukuha gyud og kusog, no? Diha sa yugo. Kung ang yugo nimo guot, di ka mula hutay. Kung ang yugo nimo dili sakto kanimo, mapilasan ka. Pero mingon si Jesus, ang akong yugo, suwaye, the best kini. Kung sa may yugo di ay ni Kristo, kung sa may yugo niya. Mga kaigsunan, ang yugo nga gi-offer ni Kristo, yugo nga nagsugod sa litrang G. Litrang G. Sa man ang litrang G? Gugma. The yoke of love. Mao man yang gipakita diha sa krus. Daog niya ang kalibutan, ang tanang mga kasalanan, iyang nabunto gani ang kamatayon nga mao'y mangilngig sa tanan nga atong kalaban. Gibuntog niya sa unsa, sa gipakita niya nga yugo diha sa krus nga mao ang yugo sa gugma. Naay alternatibo kung gusto ka. Unsa man ang yugo sa kalibutan? Ang litrang K. Unsa man ang K, Father? K as in kalibutan. K as in kaugalingon. K as in kahakog. K as in, no? As in kadalo. Mauna ang K sa kalibutan. Mauna mga kaigsunan nga kung nabati nimo sa imong kinabuhi karon, maayo pang kabaw kay makapahuway. Ako way pahuway kay ang imong yugo man nga K, dili yugo nga G. Walay pahulay ang yugo nga K. Nga naman, bisag na puno na ang imong karumata, paglingi nimo kay K man, kahakog man, kuwang pa, karga pa, sige pa, bisag Domingo, trabaho pa. Nga naman, kuwang pa. Oh, mo na, niya asa makapadong ron. Feeling stress ko, Father. Bugat ang kalibutan, Father. Wala ko'y kalipay, Father. Bigat. Tanawo na ito itong mga yugo, brother. Dili automatic na nga anak ka sa Diyos, immediately that your yoke will be love.
We need to decide, I will take on the yoke of Christ. Kay anak ko sa Diyos. Unya, masayon ang akong pagguyod sa mga challenges sa akong kinabuhi. Gaan ang ipapasan, kay kung imong eksaminon unsay imong gipasan, usahay, namasan ka nga dili imo ba? Dili angay pasunon, di pasan nimo. Oh, ganun di man ka mo retire, brad, nga 65 naman ka. Wa pa ko'y insurance pa dir para sa akong kamatayon. No? Naa pa ko'y apo pa dir. No? Nga akong paeskulahon. Imo na. Na mas anta usahay o dili atong gimbug aton. Iya na nga kalibutanon. No? Brad, ngano wa naman kay time mo simba? Double time lagi ko, Father. Ngano man, nagpa-improve man jud ko sa among balay ba? Nagpadako, pila man day anak nimo? Isara. Hinanglan, makagdakong balay. Yung nanak kay dakong balay, mag-away na po mo sa imong asawa, ngano man? Way mo hinlo. Maayo ni dakong balay pa der, ngano man? Mag-away me. Ang akong asawa, sa first floor, ako dito second floor, way gira. Unya, naunsa man mo. Diba? There are some loads that the world will tell you, carry this. But in fact, in life, in Christ, dili na siya importante nga ato pang dalhon. Pero gidala nato. Kung sa may nakaguol ni mo karunter, layo lagi akong numero sa lasto nga ni gawas ba? So may kagulaan ni mo, ana. Napildi na po ko. Gana lagi. Pasan pa more. Nga di naman na siya mauho. Pero gipasan na to. Mauna nga, yuha. Kadali. Unsa man yun din akong gipangpasan, oy. Iya banis Ginoo o iya banis sa kalibutan. Tanawon ta. Muna mga kaigsunan nga nindot unta diha sa tong kinabuhi ato kini natong aninawon. Anak ka sa Dios, pinangga ka sa Dios. No? O kung naa ka sa kalisdanan sa kinabuhi, dagan sa Dios kay ang atong advisor nga si Kristo mutabang ka nato. Ang yugo alis di. Ang mga palas-uno nimo i-unload ng uban kay di na importante sa kinabuhi. Taon-awa, mugaan ang imong kinabuhi. Di ba? Muna mga kaigsunan, nga di ay kanindot kung naatay relasyon sa Dios, nga siya ang atong amahan, nga kanunay natong kaduulan, kanunay natong maistoryahan, naatay igsuon nga si Kristo, nga kanunay mo advise ka nato, kung unsay maayo ug magdala ka nato sa kaayuhan. Nga, Father, moabot man gyud sa punto nga muragwa na gyud solusyon ang tanan. Niabot na ba ka, ana? You hit the rock bottom of your life. Nakay amahan, Lord, di na gyud kaya sa akong abilidad. Diha na gyud sa imong kabubuton. Isang at kuning tanan. Amen? Kay ikaw ang akong amahan. Kana ang atong lantawon sa atong Dios nga atong nailhan. Busa mga igsuon. Isip siguro sa pagpadayon sa pagpamalandong niini. Awhagon ko kamo. Nainindot nga kanta, dili siya liturgical song, but it's a good song to depict our relationship with our Heavenly Father. Our relationship with our brother, Jesus Christ. Everything in life, usahay, wa na'y solusyon. But we know God will make a way. Ato daw ning kantahon, isip pagpadayon sa atong pamalandong.